Tama nga to! Yan karon tol. Mangandam sa amo. Tok. Tuk. Ano na? Tulutuon na. Luto si mama. O binignit. Ang among ingredients kay saging, kamuti, lubi, rice, o sana siya? Bitso-bitso? Sari? Bilo-bilo. Bilo-bilo kuno guys. Bilo-bilo. Tanawa guys. She is preparing the ingredients of her binignit for today. Yeah, guys. Oy. Guys, ang iyang mga ingredients. Uy, bisanto karon guys. Ug diya guys. Mangandamin sa among puasa guys. Puasa ko numig karon guys. Bugas tilit. Isa ni guys. Sali siya. Sagu. Lubi. Saging o kamote guys. So, guys. The same time na ay asukar puwa. Suka po guys. So, kaya pa yung mga saging guys. So, ang among panihapon ro guys kay binignit as puasa karong adlaw. Guys, wa ko rin bugas kay luya na mo guys ay. Guys, mas may bugas guys, mas mahal pa ang binignit guys kay way bugas. Tara guys. Sige guys, kay mangandam pa siya guys. So, adto niya ta sa kusina guys. Tanaw na to unsay procedure sa pag-una pagluto aning binignit niya guys. So, adto lang taon niya guys. Mao ni ingredients guys, mao ni siya. Ato ning dadon sa ubos guys. Mao ni guys, so good na siya guys. So guys, tak-ang na siya guys. Tag-tak-ang na siya guys. Guys, murag ang atong vlogger guys kay murag mauwo siya sa iyang kuan guys. Kuhain ko dito kamuti bi. Kamuti. Kung anak mo niyang saging mo, sige. So ito yung hurot ang saging guys. So kuha na tong saging guys. Guys, gapuno taog saging o kamuti usa ka buk guys. O diya ang aton chef karon kay si Juan. So watuwatan ta guys sa iyang vlog, Juan Kitchenette vlog. Top up guys is nangandam pa ni siya guys sa iyang mga content guys. So watuwat lang niya guys kay ipakita taning yang talent sa mga katawhan guys kay kaning mga hilongga guys may kini mang luto. Serious kay guys. Oh guys. Manit ra guys pero serious kay guys. Ha? Ana mo gina guys basta mag-prepare kay tag lutoon guys. Magkatawa ta guys kay it means kung malipayon ta lami atong luto. Di ba guys? Di ba mga tol? So nagpanit ra gyud nagkamuti guys, lain na ginahon na guys. Kay tanawang kag lumuti guys, dako kayo guys. Ang kamuti guys tawa. Grabe ang kamutiha guys oy. Tapol.
Tapul mo na siya kamuti tapul. Kung sa tao pa tapulan na siya nga kamuti. Sus, pagka kuan na guys. Kuti yun yung magluto ta guys kay kinahanglang sakto gyud sa ricados kay kaning magluto siya guys, di ni siya gusto ganang bara-bara guys kaniya. Kuan giniya guys, kanang panihimutang giniya guys. Bisag simple lang lutoon guys pero lami kay guys. Di siya na siya hilig kig sabaw guys, pinauga niya guys. Para manuot ang sarap ba. Ana man guys. So kani guys tanawon tani yang luto niya guys kung sa resulta ni guys. So sige guys. Luto ani. Karon pa ba? O karon lang gina nato gi-kuan, gi-expose sa tao ang imong talent. Juan Kitchenette Vlog soon. Pakita tani yung mga kuan niya guys, phone guys kung kalugar ta guys kay sound guys busy man ta sa atong adlaw-adlaw nga pangilabuhi. So kaning mga yani nga content guys kanina na tay mga time kataga na tog oras. So mo ni among content ron guys. Kay Huy Bisanto man karon so atong content kay luto-luto, binignit, simple nga binignit lang siya guys. Di kay usual nga kanang binignit nga na yung mga sagol na nangka sa pariha. Nalimot ko. Oh, naagi din ng kaunta day guys no. Nalimot siya guys. Naagi din ng kaning kuan guys binignit. Abi na ko guys nga imo nang kuan guys kanang kung sa luto pa guys ba dili kay kanang usual nga minus lagi nignit na. Lamay ra ni gyapon. So kay naman siya kuan guys kaning sa tawagan niya guys asa to yung kuan guys tara guys nakita na ko ninyo guys ang sa special ingredients siya guys kay lami ko niya bilo-bilo mo siya gitawag bilo-bilo guys kuan ni siya guys ka sa wala makabaw guys kay humay ni siya guys gigaling. So ay pilit humay nga gigaling. So ang proseso ani sa paghimo siya rin nakabaw. Di na to ipabuhagay guys karon ng uban na curious kung kinsa ni pagbuhat ang bilo-bilo. Kaon saging guys para good for the heart. Ayo, ito na yung puno. Guys, water itong mabuka lang yung kuhan guys. Dako kayo na yung kuhan guys. Oh guys. Dako asa yung kaldero guys Mura masul mag 5 kilo ni guys. Dako gamay ano. Gamay na. 2 ka kilo. Mga tulo kilo. So kana di so pero di na siya puno. Kayo ang sa lamig pong ano mo. Ang suot na kay mga 2 oras ka kilo. So mo ni siya guys so sa ingani nga kuan guys, wagi siya measurement guys. So, kan kuan lang ni siya kanang pachamba o kanang kuan ba? Sinukod lang ba? Kaning kamuti mga pila kani kamuti saging. Sabi kaning mga sa kilo. No, wala. Ang saging ko mga kuan. No. 3/4. 3/4 ang kamuti. Tulo ka buok mga tungara. Tunga. Nga ang kaasukal. Tungara. Tunga. Ambot lang kung kuwang. Tunga. Ang kaning lubi. Usanin kabuk. Kabuk. So mo ni siya isabaw. So duha ka proseso ning sabaw ani dili. Kator-kator gina siya iyang katong iyang piso no. Piso lang na siya. Piso. Watch and learn. Watch and learn ko no guys. So sa mga may diha maluto, diya ngamong kanang kagalingong recipe sa binignit. Mani guys kay ang namin may special ingredients kay unlike sa uban nga kompleto sila ko no na saging, kamote, nangka, Landang. pailandang. Di may ginanan landang guys, ang amo guys kani guys. Bilo-bilo. Bilo-bilo. Kani guys, ikaw may katag-cheese. Tag-cheese oh. Tanawang panahon rin guys. Sa una guys kani guys, mapalitan ni sa una guys. Kung sa una guys, kung natawa mo sa mga 1980 guys, mga 1980s kani siya guys sa una guys, hindi ko makalimutan ni sugong kong mama ni guys. Tag piso ra gini siya guys sa una. No. Piso. Ngani, piso. Nami yung tang kagmay ano no? Yung sa ka ba no? Ayan na to, mara na kang nagkuan, nagbutang og kanang landang. Kani siya kay pagpakulay ra man ni siya guys.
Sa mga bata sa una ganahan ko ani kay parang murag kiss ba kaunon pero di na eh. Karon lahi na. Lahi na nga liso-liso akong pangita. Sige guys, tanawon to guys, kung bukal na di guys. Tanawon na niyo guys. Yan na. Yan na kayo. Sige. Okay, guys. So dia guys, gakumot na siya sa iyang lobby guys. So ang lobby niya guys, gakumot siya sa iyang lobby. Piso kayo na siya nga lobby. Pagpila ron ang lobby kay kuan man ron. 45 Okasyon man ron. Uy, 45. Pero sa una kung dili siya kana okasyon sa pila na siya 30 ko. 30. So karon maro jud kaning mga negosyante guys pag panahon gyud sa season sa ing-aning nga panahon guys, mamahal sila guys. Mamahal kunuhay kay kunuhay nihit. So ana na sila mo Tag 130 kilo per kilo. tag 130 per kilo sa lubi guys. So naman siya kumot guys. So asa man yung strainer? Yan no, pagani excited. So yung strainer puga na siya guys samtang while waiting nga magbukal ang atong luto Nalasan man ni siya or malata ang atong humay inong gilat ano? Tilit. Ang humay pilit yang gilatan. So sa tan-aw ko wala pa na siya ni bukal guys. So pataon to guys. Oh wala pa guys. Papakabukal. So taas pa dyan yung panahon guys. So saron. Samtang nagkumot na siya guys. So muna siya yung procedure. So makita ninyo guys kung unsa guys. Unang procedure. Sa ganina guys nakita ninyo ang pag nandam niya siya mga kuan, kamuti, saging. So next time kani siya mo niyang gibuhat karon ang pag utang sa tuno sa atong binig. Kapilaon na siya. Kausa lang yun. Kailasan mo. Inulasan. So ang amutang plano guys kay magbiko untami magsikwati. Puro murag gitapulan mo mi guys kay Pero mas trabaho ba yan is. so kani siya mas kuan siya mas Pero mas lamit. mas kuti ko ni siya trabaho ni guys kaysa atong Puto Biko. Sa wala nakabaw sa Puto Biko sa unang ang halin kay sa una diri sa amo kay Sinang Lorit tong aning namatay matagbuntag dito siya tibuok laging barangay sa Tiwilya, Itbilya, GCO Freedom kadlawon dako magtapok dako itong tindahan niya kay lamim kasi mo Puto Biko una mga eskwela mga bata mo mamainit yun na daan sa kanang lurit nga putuhan sa mga karaan mga lumad nga taga Tipadilya mo ginaamo puto si Kwati. So balik taon niya guys kay wa pa man ni buka lang atong humay pilit. Mga pila ka na kakuan maabot ka ni sa kauras ang imong pagluto ani Madam Juan Kitchenit. So pohon kung nakon ni siya igong pundo magtukod ni siya og kananan ay lang restaurant kay marag kuan na kayo. It takes mga pila ka oras o sa ka oras yun dili la mga 1 hour ko na guys maluto gini siya guys ang finished product ani guys. So niya guys inigbuka lang ni guys tanaw ta sa iyang unang ilunod ani guys. Gustong makahibaw sa ani pagluto sa mga dili kay hilig magluto og sa kabay mo luto walay kuan ha walang tay ka ng kuan criticize sa among vlog karon kay mura man ni among mahatag nga content karon kay bisan to man also kaya guys tanaw to guys kapag sa kabukal guys kawag ang katong pikas burner kusog sa siga ano siko na daot na pikas burner ba Kaliyaran na. Ano mo nagidalian? Nadali di ka. dili huloy. So
So asa mas dali mo mulata ang kuan, ang pilit o ang kuan? Normal lang nga bugas, normal nga dili pilit. Mas lapot lang siya. Mas ispiso ba? So sa tan-aw nako guys, kanang imong asukar guys, murag kuwangon gyud na guys, pero dapat maka dito extra sa taas guys no. Napa? So wato na tong mubukal guys. Iya guys. Ni bukal na kuno guys. Ilunod na po ang kamuti at sabon. So iyan ang gilunod ang kamuti og sagi guys. Ayan na guys. Murag nagutom na murag tan-aw guys. Murag sa gwa di kaos taas guys. Ngayon, nasan na siya? So sama na di na to tabunan. Ayan na ka, mga awas. Maawas. So guys, baliko ni namo guys kay wa pa sa kabukal guys. So kayo sa to ganali guys. So okay na guys. So di guys, kabukal na guys. Bukal na. Iya, gandam ng tuno. Tapos anikan sa lugi. Ang tuno. Iya guys. Bukal na guys. So wato na to guys, nga malata. Siguro mo itik no lata ni kay mga kana to mga 10 minutes guys. So balik ko na guys niya guys. Tapos, Na siya ibutang guys aron siya mo pan guys kaya man siya ilandang guys. So na siya ibutang aron siya mo sticky. While waiting guys, so tama to guys. So ang iyang special ingredients kay iyan ang gihagbong. Nihinay lang guys aron di siya mo kuan. Kay higlaw pa man na siya guys. So sa inganay nga sistema ihagbong na siya guys, maluto na siya guys. Dili na siya mabungka guys kay kuan na siya guys. Mold na siya gamit sa gintangan siya na siya tuno asukar. pilit mo ko siya din. So murag ubay siya guys. Mga pila ka nakabuk na buhat nimo. Mga size minta kabuk. Wala. So tanaw na to niya guys sa finished product ani guys. So mura og consume din ko oras guys. So need na to i-cut ang atong kuan. Kasi na while atong balikan. So tanaw mo sa mga so nakita na to guys, kabukal-bukal na siya guys. So nakita na to sa pagsugod guys ang proseso sa pagbuhat ani nga recipe guys. So yeah guys. Kuti guys, kapoy na siya guys, ika pa guys ang trabaho guys. So no yung murong panihapon na guys unya guys. Di sa taro makaoga ng kuan mga karne. Niluto. Karne. Wa sa tay karne ron way isda. Kanilang sa kay wa may budget, way kwarta lay pang sweldo. So kaon na sa tag binigmit guys. Saging, kamuti, pilit nga bugas, sago, tulo nga lubi, ug ang pampalasa kay asukar pula.
iya guys, ihagbong na sad niya ang kani usay kuan ani usay purpose aning sago. Murag wala man siya kuan, murag wala na siya lasa. Sa mga bata lang na siya ganahan sila kay. Pero pilit man gyapon ang lasa no, hindi kao no, kay tamis man sa siya gud no. Pero pang pakulay ra mo gyud na siya. Pang kulay sago, red, violet, o yellow. Yeah, guys, it takes time to do this recipe, guys. So nya guys, kay base nya guys, tas taapit itong content kanina guys. So hindi na ito ni cut guys or i-edit kay murag ang maximum time gihatag sa vlog kay mga 20 or to 25 minutes sa rabaya. So ito na ta guys. So late simmer ba tawagan na or lata ko lang sa nana guys. So na siya ibutang guys nga pampalapot murag moy siya ka ng kuan iyang puli sa kuan sago kaya ang kuan ng sago kay pag pastik iram na sabaw. So naman na yung iya ha. Pero ang ipik atong kuan mo bilog sa to. Namilag siya kanon. Bilo kay sticky sa punto siya. Lamig sa kanon. Otong bungkag si kag ukay. Wala na kay nabuhay siya. Mana takon ko bi. No. Nabungkag, Pilit siya sa luwag. naigo. Igo. Tanawa guys. Kargado saging guys. Lami kay ni guys kay Butaw na ng saging. ako kay sa ani guys ang hilig na ko guys kay saging ra man gyud di ko nakamot. Saging. Kulang iyang sabaw. So nya pa na nimo hagbong ang kuan sago. Ha. So osay tanon mo naluto lang karon? Ha? Sige. Lablo siya hindi ka. Ha? Lablo din. Di man labno sticky siya oh. O pa man to nakakuha nimo ka kay bago pa man to gihagbong ang imong pangpastiki. Butang mo na lang niya akong sagon. So sago gibutang na niya. O bitaw mas butang man nimo niya hinayan lang kayo. Kay kanang sago di mo na mo lata. Kay lata naman nadaan. Plastic siya pa sa akong butong. Stindot na siya noon. Kay malasa yun mo ba? No. Hinayan lang kayo kay para di mo dukot. Dapat yan, lata ba yun guys, tayo ng kano, no? Dapat nta, no? Nataman siya. Yeah, guys. So, nata na guys, kay... So, di na mo hinayin kayo, ano lang na siya. Hinay lang siyang kayo. So, sama na, it takes 5 minutes na to ikon. Una na ito ihagbong itong imong kuhan. Tuno. Tuno, masukay. Tuno o gasokay. Dungan ko na guys. Pero ato sa na siyang ikuhan guys. More 5 minutes guys. Ako malata guys siya guys. Hello, itong bilo. Hilaw patong bilo-bilo. Sticky kayo. Nili guys. Ang color na yun. Medyo ni ko ano tungod na sa effect sa kuhan. Sago. Liliwi sa kamuti. Wow. So, it means ang kamuti. Tangko na ni ang gata. So, next is the gata. Patagata. Wow, gata. Mas more siya daghan nga gata
mas kuan siya no. Mas lami Nami siya. siya kung na ay vanilla or langka. Ay humot. Simple naman niya mo kay amo ra makaunin. Mura ni amo ron guys, imiyan ang mga pag saom ng humot guys nya way lami. May paningdili kay humot, kay lami man. Nabitay humot diha. Puro may lami. So nindot kay na ang atong pinignit guys. Look at that. It's creamy. Creamy kay siya no? No, tawa. Look at that. Oh, the color is so white. Pero ako, first time pa din ako magbuhat. It's your first time magbuhat og ing-ani nga klase sa binignit. It's kanang kuan lang kayo ang mga ingredients simply. Simple ra. So let's proceed to mix the sugar. Pila na tunga. Ano ba man na i-extend na nagyaputanan kay matabang gyapon na siya dako yung kaliro. 3 kilos ko na yung kaliro niya, mo suka gamay kayo. Batik man tama matamis. Di man siya katama kay tunga ra man sa na siya. Kani nga na gani kung magbinignit no. Si ate ni mo dito sa 138. Dako man sa tuwa kaldero. Bro, gamay ra jud kay ng tunga ay. Baligya ko nis gawas di. Oh my God, ang imong panihapon, imong ibaligya. Wa kay kaunon, wa kay bugas ba ya? Ilaw pa to burong bilo-bilo. So pagkakutsara, tilawi imong bilo-bilo kung kuhan pa ka, kanang alanganin pa sa imong tan-aw mo maluto imong bilo-bilo. You have to try it. Try it. Dili kay siya putla, kamay lang. Makita mi guna ni mugod kay Maputi. muputi siya. So, ilaw pa? Bata na. Ah, pilar o lagi pilar ko na yang kuan niya. Ang kamuti kay ni gahi kay iton luto naman gani kay nagcolor na biya. Pero kailangan pa tayo oras. So, you just simmer for another pila man ka minutes. Mga 10 minutes pa. Mga 10 minutes. So, takauban na to or di lang. Ayaw. Let it open lang. Ana lang, open ra na siya. Kada ka maawas. Ikaw di manong ilaw ali. Manugtilaw. Tagay ko kutsara bi. Bi tilawan na to na. Ilaw din na ilang bilo-bilo. Ako lang. Tanawa guys, oh. Tilawan ako guys ha. Tilawan ko ning iyang kan guys. Yeah. Lamig siya guys, pero marag hinam is mang gugo guys, mura siya tabang guys. Kuatong sukar to. Sukar so Kataas. pun ang kon niya ka sukar guys, kaya medyo tabang mo siya guys. Pero lamig siya guys. Creamy guys siya guys. Katong tiguang nga. Manglaba, magayot siya tino. Puno siya ga sukar guys. Itong tiguang, manilhig niya ba? Magkuhan sa Tabang siya kanan. guys. Luyan naman to sa good, no? Kailang mga tao din. Pamantay na ito naman tayo. Ang trabaho. Ha? Makitaan na lang ko gawas. Ito. Sige. Di ko kakuan. Sige, salamat yan. Ilang kuan karon gaan ka na mura ani patilawon ka na mo sa among kuan. Patilawon ka sa akong recipe. Recipe do. Kasi ako binigdate, kaya bago mo kong binigdate. Lami ito, guro kay nainang ka. Wala man. Wasad. Kalimtan Kaya na. ko, binigdate. Lami na siya. Pero mas creamy man siya, mas creamy. Daghan Bigit sa man ako. tunog. Yan ay. Kung kapan kayo, mga ligo man. Oh lagi, manami mi pangaligo. Okay na guys. Kaya di masad siya tamis guys. So, di guys ang among finished product guys. So, let's plate our own recipe of binignit. So, sige guys. Please like and share our YouTube channel, ang Bisayang Piling Singer. So, kita-kita sunod guys. Dia guys.
So mag-plating itas taas guys. Aron ato dito guys atong tilawan. Sorry guys, mag-play ta og atong kanon guys. Mas lami ni siya guys kung kuan guys kanang medyo bugnaw-bugnaw na guys. Yeah guys. So done with our special recipe of binignit. So, yeah guys, manami sa among recipe nga own version of binignit. So, yeah guys, our finished product, homemade binignit. Homemade binignit. So, ang salarin sa among binignit guys, way lain kung di si Juan Kabuktulan. So, see you next time guys. So, don't forget to like and share our YouTube channel, ang Bisayang Piling Singer. Bye guys!